Dalay ko ng Diyos mga kaigsunan, mga kaigalaan, padayon ng atong broadcast karong adlaw sa mga miagi atong mga pagtulunan, ipila ka mga butang dulumtanan sa Dios diha sa tao. Apan karon mga kaigsunan, ato na sab nga ipasunod kining atong pagtulunan ang langit ng imbitasyon. So kung naa pa ka ng mga dulumtanan sa Dios, adto na tay langit ng imbitasyon. Ang Dios naga-imbitar ka nato diha sa pagduol kaniya kay aron nga ang tanang problema nga naa nimo iya nang matabangan, iyang mahatagan og dako nga sulbad sa imong kinabuhi na nga ang pagtulun-an diha sa langit ng imbitasyon tungod kay gusto sa Dios nga motabang sa imuha. Ginaimbitar kaniya na nga doon na tayo mga kaigsunan diha nga giuhaw na sa pagsimba. O giuhaw na sa pulong sa Ginoo, ang Dios nag-imbitar kanimo. O bisita sa atong simbahan mga kaigsunan. Comment kung mangita ka sa ang simbahan nga atong ginasimbahan. O dire sa Iligan o bisan pa man sa atong asa kadapit karon na tay mga kaubang simbahan sa Bohol. Daghan tag mga kauban ng simbahan diya. Halos kada lungsod na tay simbahan. Dire sa Mindanao, daghan tag mga kaigsunan nga naa sa Davao, no, ato mag-igsunan Cotabato, daghan tag mag-igsunan. Bisan pa man diha sa gawa sa nasod, no, naatay mga kaigsunan nga kauban diha sa ato mga kasimbahanan nga diin nagapadayon sa pagsimba. So kining ato mga kaigsunan nga programa ato ning ginapadayon aron nga mahibaw-an nato ang mga butang nga gusto sa Ginoo sa tao. Una nga kung atong tan-awon mga kaigsunan ang balaang kasulatan, ang pag-imbitar sa Dios walay gipili, tanan matod pa sa Ginoo. So dili pareha sa tao nga kung maghimog kumbira ang ilang pag-imbitar mga kaigsunan o dunay mga gitawag nga mga gipalabi, no? Katurang ilang mga higala, no? Katong ilang mga tao nga diin ilarang mga kaila apan diha sa Ginoo mga kaigsunan ang Dios naga-imbitar sa tanan nga mga katawhan nga kinahanglan kita matud pa niya muduol sa iyang tiilan, muduol sa iyaha aron nga aduna tay mga panginahanglan ato ning masulti ngadto sa iyaha. Kadiin kinahanglan nga ang atong pagduol sa Ginoo, no, atong himuon ang pagduol ngadto kaniya kinasingkasing nga pagduol. Muduol ta ngadto sa iyaha pinaagi sa atong tinuod nga pagtuo. Sa atong nahisgutan sa mga miaging mga panahon sa atong broadcast nga ang tinuod nga pagtuo katong nagbag-o sa tao. Tinuod na nga pagtuo. Na kay kadasig nga gusto nimo baghuon ang imong kaugalingon mga kaigsunan, no, kung doon na kay mga gibuhat nga dili maayo ang pagduol ngadto sa Ginoo doon ay gitawag nga biblikanhong pagduol sa Ginoo, kinasingkasing nga pagduol wala ka pugsa. Ang pagduol sa Ginoo doon ay tinuod nga pagtuo, doon ay mahinulsulong kasing-kasing. Muna siya mga kaigsunan nga ang Dios naga-imbitar sa tao. O atong hinumduman mga kaigsunan nga ang pag-imbitar sa Dios sa tao, mo ni siya ang pinaka kanindot kaayo mga kaigsunan kay kung mo response ka sa iyang pag-imbitar mga kaigsunan, mahimo gyud kang bulahan. Mahimo ka nga binulahan sa iyang atubangan tungod kay ni-response ka sa iyang mga hangyo, sa iyang mga paghangyo sa ato ang mga kaigsunan. Muna nga ang Dios matud pa niya diri sa Mateo kapitulo 11 versikulo 28, duol kanako kamong tanan nga nangabudlay og nabugatan kay papahulayon ko kamo. Pas-ana ninyo ang akong yugo og pagtuon kamo gikan kanako kay ako maaghop o mapaubsanon sa kasing-kasing o makakaplag kamo o pahulay alang sa inyong mga kalag.
Muni siya ang pag-imbitar sa Dios nga walay gipili bisag kinsang tao. Unsa ang imong kahimtang pobre makagdato, unsa nga sitwasyon sa imong kinabuhi igsuon, gina-imbitar ka sa Ginoo, iya kang paduulon sa iya ha. Kaya sa tuyo ug tumo nga ngano nga ang Dios nag-imbitar kanimo, ang tanang kabug-at nga naa kanimo iya nang kuhaon. Sa gikaingon ko na mga kaigsunan sa ministeryo sa pagbalansang sa krus ni Kristo, atong hinumduman nga diin siya nagpas-an sa tanan natong mga kabug-aton. Siya nagpas-an sa tanan natong balatian, nag-ayo niini. Muna nga walay laing mahimo sa tao gawa sa pagduol ngadto kaniya. Ang pagduol ngadto sa Dios igsoon mao ang pagpangayog tabang sa iya. Kung naghunahuna ka nga wala kay gikinahanglan, dili ka muduol sa ubang tao. Pero kung naa kay panginahanglan, moadto ka sa imong mga kaila higala kay gusto nimo matabangan ka. Pero kung dato na ka, sa may imong panginahanglan. Pero sultihan ta ka mga igsuon, mga higala ning kabuntagon. Kung dato ka, kung di ka mamatay, wa na kay panginahanglan. Pero kung dato ka, nga mamatay ka, nagunahon ka nga mamatay ka, kaya may dato mga kaigsunan sa kalibutan nga buhi hangtod karon. Ato mga kaigsunan nga mga kwartahan, di ta magngalan og kinsa, pero daghang mga tao nga kwartahan nga wala sila mabuhi hangtod karon, to ana sila sa lubnganan nagpahulay. Kuna nga ignon ta ka higala kung dato ka karon kaayo na kay mansion nga 20 ka buok mansion, do na kay eroplano, do na kay mga barko, doon na pa'y dako nga panginahanglan nimo kay nga naman mga kaigsunan, nanginahanglan kag doktor nga kanang doktor nga dili na kanang doktor nga mutambal nimo kanang dili ka mamatay. Kay walay doktor sa kalibutan mga kaigsunan nga nagtambal nga ang tao di mamatay. Ang mga doktor nagkuara na sila, nag-study sila, nagtuon sila sa mga tambal aron nga itambal sa ato mga sakit. No, sa pagkakaroon gali wala pa kayo tino nga gihatag sa atong mga doktor nga dunay matambal sa kini gitawag coronavirus. Apan mga kaigsunan, no, ato hinumduman nga ang Dios mga kaigsunan simple lang kayo. Sayon ra gayang pamaagi sa Ginoo paghatag og tambal ana kung doon na kay pagtub pagsalig niya. Sulayin niyo mga higala naman ta sa broadcast karon. Sulayin ninyo kung doon na mo'y sintoma nga murag puparihag virus, coronavirus mga kaigsunan. Advertise na gamay niya itong programa, kaon ug udlot sa kapayas. Kaon ug udlot sa kapayas, inom og tubig pait magkay na. Mga kaigsunan, dili ko makagarantiya nimo nga matud pa mo na tambal sa coronavirus. Pero igsoon og higala, kung nag-ampo ka sa Ginoo, tultulan ka niya. Na nga ingon nga kini mga kaigsunan gipadayag sa Ginoo, pwede pa nato ipaambit na kaigsunan, sulay ninyo, no? Kung dunay mga nagbuot na nga ano ni mo manig coronavirus so ni kaon og udlot sa kapayas, imnig tubig mga kaigsunan. Sumuna siya mga kaigalaan, duol sa Ginoo. Ang pagduol sa Ginoo igsuon mao ang paghangyo sa atong mga panginahanglan. Duol ka niya, asa man ka duol? Atos Ginoo, sa unsang paagi ka duol? Lagi gawon ko na tinuod nga kasing-kasing o dunay pagtuo sa iya ha. Sa imong pagduol, mga kaigsunan, igna ang Ginoo nga ni ako Ginoo sa imong atubangan. Ang Dios mga kaigsunan, naa siya sa tanang dapit, kung duol ka niya mga kaigsunan, naa siya. Bisan pa man si Hunas nga tuwa na siya sa ilalom sa tiyan sa isda, na siya gihapon dito, naminaw siya. Dili buti pasabot nga ang iyang pagkapersona naa siya dito. Okay, listen, masagay na matod pa sa atong igso og nagwali wata di nato puta magnala ginsa nga dili tamutuwa na nga ang Ginoo omnipresent kay ayo kog igna nga ang Ginoo na ilalom sa tinapa kay omnipresent man. Ang pagka-present sa Ginoo igsoon, nasayod siya sa tanan, nahibalo siya nga unsang isdaa nga naas tinapa mga igsunan. Sayod siya nga tamban ang gisulod ana napay himbis.
Nasayod ang Ginoo sa mga septic tank, mga kaigsunan nga gihimo sa okay nga bisan gali ang buhok sa tao, naihap niya pila ka buok, nahibalo gali siya og pila ka buok na tagak, mga kaigsunan. Dili ang iyang pagkapersona nahimong omnipresent, ang iyang pagkagamhanan, mga kaigsunan, ang iyang pagkahibalo sa tanang mga butang. Muna ngayon nga kung saksi ka, kinahanglan naa ka. Isulti nimo ang tanang mga butang panghitabo. Ang Ginoo, mga kaigsunan, saksi siya sa tanang butang. Wala nga ang Dios bisan pagtuwa kay lalom stiyan sa isda, kabalo siya nga tuwa ka dito, nagampo ka. Muna nga ang pagduol nimo sa Ginoo, nag-imbitar siya. O ang iyang invitasyon, mga kaigsunan, wala ra bagi siya magpili og kinsa ka. Ingon siya, kamong tanan nga gikapoyan o gibugatan. Kung na kay kabugaton o kakapoy karon dool sa Ginoo. Gikapoy na baka kay ang imong mga anak, mga higala, dili magpadala sa mga panginhanglan sa inyo ato na narbaho sa ibang nasod, sa Manila ang uban narbaho nya dool sa Ginoo. Ay ampo siya nga Ginoo, hikapa ang ako mga anak nga sila mutabang sa ako. So diha sa imong pagduol so simpleng pamaagi pinagis paghangyo sa iya. Ampo sangpita ang atong Ginoong Hesukristo. No, dili nang laing Ginoo. Ang Ginoo nagaingon nga wala na laing atong dalagpanan gawas sa iya. Wala laing abogado nato mga kaigsunan gawas ni Kristo. Una nga daghan sa mga tao nga matuta mo sampit sa laing ngalan kay aron nga kini mahimong abogado ngadto sa Ginoo. Pero kung imong tanawon mga kaigsunan ang balaang kasulatan, no, unang Timoteo 5:1-5, wala na laing abogado sa atong kinabuhi gawas sa atong Ginoong Hesukristo. Na nga kung gusto ka muduol sa Ginoo aron nga mangayo sa iya, no, adto ta sa atong Ginoong Hesukristo kay ang amahan mo may maghatag. Apan kung wala kay dalon nga autoridad, mga kaigsunan, dili nimo dalon ang ngalan ni Kristo, dili gid ka mapatalinghugan sa atong buhi nga Dios. No, matod pa diri sa balaang kasulatan, mga kaigsunan, no, nga atong tan-awon, mga kaigsunan, ang gisulti sa balaang kasulatan. No, matod pa niya dinhi sa Biblia. Unang Timoteo 2:5. Okay, atong gihatag sa unang Timoteo 1:5. Pag-ukab na to, may kaigsunan niya sa 2. Mo nang gingon ako nga kung namoy Bible diya uban niko kay aron makaingon mo nga oy sakto nitong paghatag sa bersikulo. Unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 5, adunay usa ka Dios ug dunay tigpataliwala sa Dios. Dunay abogado. O sa mga tao nga mao ang tao nga si Kristo Jesus. Dunay tigpataliwala og wala na lain, mga kaigsunan, nga gihatag sa Dios nga tigpataliwala sa tao. Nga matod ba ni Kristo, pag ampo kamo sa akong ngalan, pangayo kamo, wala na laing ngalan nga gihatag pa sa Ginoo. Buhat 4:12, wala na laing ngalan higala nga makahatag nato kaluwasan.